Naataron diri sa may Shaton, sa may KooKoo's Nest. So from Bayawan 76 kilometers. Atong sudlon diri guys. Pabok mo daan diri kay di mo kasulod diri og walay booking guys. Pila entrance diri boss? 300 sir. 300. So guys, from entrance guys, mga 107 steps ni siya daw. Abot sa lobby. Ito ni nga room ma'am? Driftwood. Pila ang rate? 1,925. Good for? Good for to pero maximum? Maximum is 5. Ang extra person is 265 each. Ang isa is double bed man na siya. So pwede duha din ha. Din kata isa single bed. So may mga siyang May lima? mga siyang lima. Kaya naman po siya diri. Ah, okay. So pila to? 1,925. 1925. Oh, ang extra person is 265 each. Ano siya? Window mo siya. Pwede na siya ma-open dira. Ma-open na siya. Oh, ang CR na to dire. Ang CR na mo. Ito CR. Maganda ko sa taas mama. Oh, sige lang po. Ito taas. Pwede siya kuan sa gulang ma'am sa. Makasakar ang gulang dire ma'am. Wala pa nahulog dire. Nahulog na sila dire guys. So na po tayo window dire. Ma-open na siya, makita na nato ang dagat. Bro, saan siya magagabi ma'am? Dili ganot? Dili ra ba siya gamot kay open ra man siya dili depende ra ninyo og inyong siraduan. So inyong room tanan dire walay aircon. Oh, walay aircon puro gud ni fan. So guys, puro na ta dire native dayon fan. Then bugnaw lang puro man siya kuan. Kahoy. Nipa. Pila ka klase ganyan yung room dire ma'am? Unon. Kasi nga lang ito ma'am. Adela sir. Adela, dugay nakadiring work. Bakura sir, mga 2 years pa. Oh, Byahe ni Juan ta. Ay, ala. Inyong kit, ito inyong room sir. Inyong kit. Kani? Kingfisher. Kingfisher. Isa ma'am, ngalan? Frangipani. Nek tao ma'am? Kuan nila, ayo sila yun. Mauna siya ay Frangipani. Friendship funny. 1,265. Pero Saan na siya ma'am? Saan na ipasabutan ni ma'am? bulak na siya. Bulak. Sir, kalachuchi. Ano siya guys? Ano siya nga room? Oo. Maximum siya og 4. Pero ang iyang price is good for 2 ra pod. Okay. Oh, pwede nimo sa akong dito sir. Sa katalis taas guys. Ano siya? Presko kay ni dire kay nipa dayon. Amakan. Shoutout ato mga busing dire, mga buutan kayo. Mas lay maintenance dire. Ako ra bang mga bato sir? Gasunod sa imo ah. Dahil na Juan. Salamat po sa. So mag-bathroom ka, manaog ka sa? Naog ka. Episak ako dali ma'am ha. Sige. Pasensya gid ma'am ha. Okay ra, okay ra. So atong sakon. Ano siya ang iyang bed. Ma'am, mangutan ako ma'am. Pila na siya katuig ma'am ang kuan? KooKoo's Nest. Ako nagal sir kay mga almost 20 years na. Dugay na din siya. Oh, kay ikaduha man sila ang agalon. Katong last time ang agalon ato, ang tag-iya is si Mark. Wala ka rin ma'am. Asam na siya located? Barangay Siit ni siya. Siit. Antulang. Kay kani siya nga part Tambubo. So guys, nara po di atong Tambubo Bay.
So say mga kuan diri ma'am. Kana unsa po na di ma'am? Muna siya amo ang GT. Muna siya kuluanan sa mga bisita diri kay ganahan man sila diha. Kanang na murag bridge siya. Oo, mga bridge. Napatay makita mga isda diri. Muna kay diri kuan di tamo ang agalon driving instructor. So guys, pasalamat ta ni ma'am guys. Na tour ta diri sa ilang mga cottages. Dayon shout out dia sa ilang tag-iyan. James Ingram og si ma'am Nicola Ingram. Na to si Boss Taloy guys. Dive tadi guys, dive isda boss oh. Isda diri. Boss. Isda. Mayo. Juan kanang bulinaw. Tinaw kay yung tubig guys oh. Okay guys. Lima boss. Lima boss. Lima bo. Ready go guys. Dive tadi guys. Lalom-lalom siya, di na ako matungkad. Scary kayo. Ready one go. Sana siya, ma'am. Scientist mo din siya. Si Orchin. So ato kayak dire 200 per hour. Hi guys. So good for two siya. So pwede ra mo mag baro-baro. Miss Universe Panama. Panama, Miss Panama. Default ikaw. Bye bye AJ.
limpyo kay ilang kitchen guys. Dito ta mo sulod kay bawal na dire. Ang staff ra na kabutang dire staff only. So mo staff ra ta dire. So kumusta ta? Guys, atong tilawan nilang Hawaiian pizza. Ang tilawan guys ha. Dami ka guys, malimot kasi mga alan. Yung sila rin mo ano yung kuandre pizza crust. Turbo race. Hello Turbo. Good morning Turbo. Welcome to Byahe Juan. Pakita ko na ito. Hason? Ko? Gagawin natin hason. Dagan din na. Bantay ani o. Hani. So nga ak na? Bana. So na. Wala siyang halas-halas nga bro. Siya wala bagas dagan. Halas. Guys, manto na to sa taas kaya dito atong assign nga bed. So bili na lang to atong sleepers. Nasa kama ta diri sa up and away. So sa silong sila. Kami diri sa taas. Huwag na to gigda si EJ. Dayaw na tayo. Musketero guys para way lamok. May interview tago sa ka-guest dire sa KooKoo's Nest. Ma'am, akong guest kinsa dagway ni. Kumusta ang stay dire ma'am? Sana kayo as in. Ang room? Very nice. Ang food? Very young. Ang place? Very chill. Wala lingasa? Wala lingasa. So quiet kayo dire. Relax. Manto ka dire. Oh, nice kayo dire. Walas problema. Guys, we're now leaving KooKoo's Nest. It was a pleasure that we stayed here. Chill kayo dire ang place and then cheap ra food but bawal mo bring og food kan sa gawas. So, ma-order jud mo sa food dire. Lami po lang food. Lahi po siya but kuan good ang ilahang price for their quality. So, order na mo dire. Siya mo itong usa na to sa guest dire. Mo to yung experience. Nice good kayo dire. Instagram. Manawagan siya. Danyasur, DANYYASAUR. Do it guys. Hey. Ito siya sa ubos guys. Pero worth it na yung mong gilakaw. Eh, nice kayo ang lugar. Nice kayo. Barato ang pagkaon. Ang kwarto, barato, limpyo. Bugnaw, wala aircon pero bugnaw. Ang atong lugar hilom, limpyo kayo guys. Ang atong baybay dagat. Wala po siya hangin kayo nga balod, wala. Nice kayo. Na po sila yung bridge dito nga atong malatay-latayan. So guys, thank you kayo sa paglantaw guys. Nataron diri sa parking area kay mulakaw na ta. Then don't forget to like, share and subscribe. Ay po kalimot og push sa bell button para ma-notify ka sa mga bagong video. Salamat guys sa suporta. Kini si Byahe Juan.